guys, majong hapon ninyong tanan. Welcome back sa mong channel. So guys, dyan namin ba guys, gikan sa mong lakaw. Salamat na ikadyo ni mo Ate M sa imuhang pa-invite na nas injuha. Nalingaw kasi may bubalitok na nas injuhang lugar. Ug sa dagat. Diyan salamat na daring imong gihatag na mo te. Chocolate. Daya, lipay ng mga bata na rin pati turuang. Dapat guys. Salamat kadyo ni mo Ate M. Daghang salamat jud te sa imong kabuutan te. Dala po'y towel. Sa bitong mga sanina guys ha. Naras vlog ni Norami guys at tangi. Kanang nay mga cute kadyo guys para bata babagong inanak. Cute kadyo. Diyan ka rin guys. Kaya na may nagsigig luli-li na rin sig panguhit na ho. Isa rin dapat be ha. Kay ag. Ha? Isa rin lagi. Kaya ag tunsil. Di magsilbi. Aman dan eh. Color? Yellow? Okay. Ah, nga nila de ka basic be. So, sweet ka be. Wow! Susarabing agngisi uy. Wow! Magsa matang Ate M. Salamat Ate M. Ay, day, ikaw day. Tara. Tara. Salamat Ate M. Kamay mo dari. Isara ka. Isara. Ikaw day panangit sa mamaali day kung pwede ba ka. Ay ma, salaod ka. Ma! Pwede sa Dani Ferrero? Honor day. Tara guys. Mga tarijug kulit. Hello guys, happy Sunday yung tanan-dana. Anja karon ding adlaw guys, wa did miss the reverse nakasimba kay grabe mag-uwan, nagbunek-bunek man. Na nagready na ko, nakadress na mi, nag-ilis na mi, anja kay ning bundak mag-uwan. Karon pa man ning tuwak nga alas 10 na di na mi makasimba human nagsimba. So sunod na raman pod guys, ampo na raman mi sa Ginoo, bisag wa mi nakasimba, ampo gyapon mi sa Ginoo. Daghang salamat pod sa Ginoo nga gitagal pamigbaskog nga panglawas adlaw-adlaw. Daghang salamat pod ninyo guys sa sawang pagsuporta sa mo ang mga video labi na sa mo ang mga vlog kada adlaw. Daghang salamat ninyo guys. Anja daghang salamat pod sa mga ning tabang ni T-Reverse. Daghang salamat din ninyo guys ja. Na may ning padaro ni T-Reverse guys na napining padani ja dari na pod nahon jahan na pong i-claim ron. Daghang salamat nimo sir sa imong gihatag para ni Tiri. Daghan kadong salamat. Ug salamat pa din mo ma'am ja. Di man sila magpa-mention guys, mao nang salamat na raman ninyo guys. Salamat ninyo sir sa inyohang dakong tabang para ni T-Reverse. Salamat ninyo ginunay magbuhas inyong kamaadyo. Amping mo kanunay ug asaman mo karon, amping mo sa inyong trabaho. Daghang salamat ninyo guys. Daghang salamat labi na sa mga ning tabang ni T-Reverse. Daghang salamat ninyo. Ikaw, be, thank you ka, be? Bagong ligo ni Sliksian. Masupis Sliksian kay naligo. Wamami ning ligo kay sadyo lagi migmata kay simba. Andiya kay nang bunak mag-uwan. Ma, nagsimba. Ma? Nahuman na. Mapapay paghuman sa uwan. Wala naman mi nakasimba. Diya mo, ato gapon meron o kuan guys. Mahapit gapon mig simbahan. Dagot na raman mi. Bahala ko na mi nakabot sa misa. Diya, niguman guys mo adto mi sa kanang merkado sa Alicia kay mag-claim sa kwarta kaming duha sa T-Reverse. Tangiran ninyo guys. Diyan nira kabiha kay mga tagpanahon ha. Papa mako kaatog doon jud ma. Kuho nagmato tela Mama Julie. Ay. Happy Sunday nitong tanan. I love you. Happy Sunday ninyong tanan guys. Katawa man. Mula ka orabas mama ha, di mo uban ha. Oh, ban. Dili lagi pwede kay nas Mami Tiri. Duha na mohang bantayan. Karidit raman mi mag-claim ra mi kwarta sa mga pit ni simbahan. Anira ka na mitos mamalig si Mama Ruby ug si nanay. Nagkaan na kagabi bahalag mo gila ka di sa kanatagaan. Kay nag-inom pa kag tambal. Isa ra ba? Nagkaan na kaganina. Aw, karon. Isa na tagaan guys, bahalag mo hilak na para ra po na nimo. Talawan na pagtambal, katakatawa Yeah. Papakin, karong baligwan po hurt.
Pagkatawa naman po na nagtambal guys, kaya katalawan ka adyo. Gubot pag mga isa ka. Baranggayan. Mula gali kaya das, ijahang mami puramig si ijahang Kuya Undoy, ning inam kay sugsugon man og tawag agabulan siya og di mo nagtambal, mo nang mo inom na siya. Dalawan ka adyo. Martis ra bitaw na taman, ni ka martis na raman na taman, wa na di na ka mo inom. Magmatnang na silang pangkaon ng mga tsukulit. Di kay babay na kay mato na mi. Bye-bye. Ato na mi guys. I love you. Hello guys, mato na mi guys. Muhapit ra mi simbahan, nagket mi. Nagdakog kandila kay jagoy baligja dadto kay jagoy baligja dadto kay uwan ra ba. Traffic kalsada dari. Ato ra mi mong sakay sa bus. Dari skilid agirit. Kay ga damili. Kalapok na. Gataligsik pamampod. Bye-bye! Muhilak man! Laka na, Sid! Hilak mas kalasig. Ning hilak si Ula. Ula. Oh, Ginoo agianan. Grabe ka, hadlikon ka adyo. Daghan ka di mga slide ani. Kang ismagol, mura kong nagsandal. Mapibutas, usar mo kabuok. Kinukog kalsada guys, ah. Hinahinay ra. Kaya na, siminto naman ang dana. Unahan. Ha? Naarang lingi. Korto nagtago. Hello guys! Dahil na Miss Bay guys. Dahil man namin na ni Udto. Madyo na naman nakapanagkot ming T-Rivers. Kaya wama may nakaabot sa simba kay nagbanak-banak mag-uwan. Nag-claim ra laman mi sa gipada. Dagang salamat nimo sir ug ma'am. Kay bawo na mo og kinsa mo kay di man mo gusto magpa-mention. Dagang salamat jud ninyo sir ma'am sa inyong tabang nga gihatag dari na T-Rivers. Dagang salamat ninyo jam. Mao ni guys aning maonit ang ihatag. Dakang halang do na ni Rit. Tabang na dyan na. Grabe, sidang labang na ito na. Salamat ka dyan ninyo, ma'am, sir. Salamat ninyo yung taon ng mga malulutong kasing-kasing. Tagaan dyan bug ng grasya sa Ginoo. Kaya mga bagatan mo. Tagaan bug ng grasya lagi. Mag-apaw-apaw sa isong atap. Dagang tabang na dyan din mo guys. Si T-Rivers. Sa mga gusto pang mutabang diha. Adto naman mo sa Gcash ni Florami guys. Kay ang Gcash ni Tere, di naman pwede masudlan. Kay limited naman. 100,000 na may pwede diyang masud. Diyan di ara na agatong nagkabalinsungag sa kuanay. Imlawil year nga. Nauli na. Hirap tayo sa kalisod. Hindi sa magtao. Okay naman dyan. Dami parapol na. Ning kuan mi na. Ni-apil mi sa apis imlawil year na. Tagulan na kasi makadaan Kasi hindi masurti ang tadani na. Mara ni makahawas at ang kalisod. Sir! Ganahan. Agi mo rin. Tawin agi mo rin. Nasubra man rin. Ano sobraman? Ha? Agwan kay. Okay. Nanapon ng sobra-sobra na mabalik na po na nay. One. Kari mo mga kalibog. Ang nga na ni mawa. Makadaag tada niya first kay kuan 8,500, second 4,000, Uy, tama ka. third 50. Aw di ada is ibabaw pa dari mo ko sika ubos. Asa Kuha sa na mga nga. pula. Kung ano na yung consolation. Consolation dai ni na dai pay consumption price. Sa di kadaag na consumption Maka mo price. na bilang purse. Maka madag first na Wala. kuan 50, ja second Asan ko 30. na ko na, bula ha. Sa December pa ni nay kay pinaskuhan ko na. Nataguin na. Taguin na rin. Ikaw tako na yun. Tago sa ikaw rin kung Tumo, pagkakakat mo. lakor ba ko na yun? Ano mo ko sa yung pa. Kaya ka December pa bitaw. 25, ag isa ka ticket guys. Diyan sa madag-ani mo dani na nakay 50 mil. Kung mag-purse ka. Nakatikit kasi mga nga nang gipang sumot. 5.
aglima ka ticket, katiri, aglima, worth of 1,100. Wala nang natiri. Yan. Lay ba guys? Lay pag kasi nagnana mo dani nga sa masulti ana. Ja guys, mato guys, daghang salamat ninyo guys. Salamat sa kadyo ninyo. maluluyon nga kasi-kasing. Salamat ka rin sa tahan. Grabe salamat ka dyan. Nakalaga na kong Manila puhon, Bernis. Puhon. Diyan ay mula sa corona ha. Puhuan nung to siya Miss Mayor nay. Di magpagabi. With Junjun TV. Di magpagabi. Isang magabihan ko nay. Di magpagabi. Kanang pindana. Hindi mo sugot ang paggabi. Okay, mga alas 6. Lasayas na yung mga alas 8 nay. Latos na. Najati naman latos ko be. Mga alas 6, okay pa na. Alas 7, alas 8 na mga pwede. Di na nay, neighbor na. Neighbor naman, agi na bintana. Jati na. Papaabot. Magabi na. Ano lang mga sirag bitana. Lagi. Bitaw guys mo, pa siguro mo, dadyon ba may kayo lain pang panahon? Ay, napupod. Basta maglaag. Basta kayo. Bisong asa may maglaag. Basta kayo mahauli kung kalasayis ko, kunonyor. Aron di ka apig latos. Bitaw. At tumis sa likis, di galis lang tay. Salamat ka, Jo, mamog sir, sa inyong hatag. Dagang tabang na din na. Dagang tabang na din na. Grabe sila. Makasulba din isang problema lagi.